Pananglitan, asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, usahay makuyapan jud kag kulata, mupadayon pa ka og pakigtipo niya o dili? Padayon dili. Or ikaw bana, budhian ka sa imong asawa, manglaki siya, unyag musulti pagyud kaniya gamay, badlong, tamparuson dayon ka, hulga-hulgaon pa kang patyon, unsa man mupadayon pa kag pakigtipo niya? Tubag, dili. Or pare, sige haglibak, sige hagdaot, unya wa pagyoy kulikta, ana daoton pa, unsa man mupadayon pagyud ko og alagad? Mupadayon. Wa gihalin ang slat, mupadayon pagbaligya? Mupadayon. Mao na siya timaan sa tao nga malinawon, kanang naabay kalinaw nga tinud-anay, makapadayon na siya, dili mo atras. Pero kanang tao nga way kalinaw, giharian sa kahadlok o kabalaka, mo atras na. Ilingiya imong tupad. Ning naa kay kalinaw. Nay kalinaw. Og maunay akong pagampo, og maunay akong gipangandoy sa atong mga politicians, labi na gis mga nangapildi. Ang napildi gikas pagka senador hangtod pagka konsihal, hinaot unta nga mopadayon mog alagad sa katawhan sa inyong labing nindot nga ikaalagad, aron gyud magmalinaon ta nya sa mga midaog sad, hinaot unta nga ang inyong commitment sa pag-alagad dili unta mabulingan sa inyong kahakog, kay tungod ng kanimang mga hakog mga igsoon kanang maghimo anang graft and corruption nga kung makalingkod na magpahimos Diyos kwarta. Mao na sila yung mga taong way kalinaw. Nabalaka ba sa ugma nya moingon dayon, maniguro ta karon mintras makatigom pata, tigumon tagid ni kay para nis atong future. Lain na sang tigom si tigom, lain na sang lingi sa imong tupad ing na nagtigom ka, ing na ba nagtigom? Oy, dako kay na magsigi kag tigo, mag-anam og kadako ang imong tinigo, mag-anam kag wa nay kalinaw. Muna si Kristo ang iyang yung gisulti katapusang sugo, uli sa inyo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan nganuman makabaton kag kalinaw. Muna si San Pablo sa unang pagbasa gihisgutan, gisupak siya, gibato pagyud siya, patay na tan-aon, gilabay na dito sa gawa sa syudad, human gialirungan sa iyang mga kauban og nagampo sila, murag nag pre-over, ni bangon og balik. Sa dihang ni bangon og balik si Pablo, unsa may ang gibuhat? Ni dagan? Wa, ni balik og sulod. Diin siya gibato og nagsigi siya gyapog sangyaw, gani gidasig niya ang mga tao nga kinahanglan mo agi kita sa daghang kalisdanan aron ta makasud sa langit. Wa siya mo atras, ni padayon siya. Si Jesus pod, niingon si Jesus diri, ako hapit na patyon, ay mong kaguol nga mamatay ko. Kanirong atong gipadulngan, kamatayo na ninako, pero ay mong kaguol. Kay dunay amahan nga naghatag og kinabuhi. Nya ningon din siya diri pag-ending, tana, manlakaw na ta. Asa man sila mulakaw? Palayo sa Jerusalem? Nanlakaw sila pasulod sa Jerusalem. Diin siya giandama na og kamatayon. Kana mo inindot. Muna ang asawa, sige kulata, moingon ra gyud ang asawa, padayon ko. Lagom na kaignaong nangalubo ng ngipon, padayon ko.
Ano? Okay. Okay mo na. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kinsa may higala ni Hesus nga makatug-an nga ang iyang gingharian niya nas kalibutan. Ang mga tao nga dili mahadlok magantos og mamatay. Kana ba mga taong malinawon bisan og gidaog-daog. Og daghan kay taana. Mother Teresa, San Vicente Ferrer, Saint John Mary Vianney, kana sila San Roque, Saint Therese, tanang mga santos nga atong gibutang sa altar o katong mga santoson o kinabuhi sa Manilang Bishop Chupilo Kamumot o uban pa, naghatag gid sila kalinaw. Lingay mong tupad ing na masantos ka ing na kuno ing na masantos ka ratulon magigastanan. Muuban lang imong buhok dahil magkagpakulor ana imong buhok, maratol man di man ka malinawon, magtan-aw sa imong buhok, tan-aw lang kas imong naong nga medyo luspad dayon magkagbutang dayon ana nusnos dayon papuwa-puwa kay maratol man kag ang imong naong mura nagluspad kaayo. Ayaw, relax lang. Kung mao na tinuod imong naong, relax. Di ba? Ginikanan ka, dayon magkasuko, manghapak din ang mga anak, tungod lang kay wa mo tuman sa imong sugo. Ayaw, relax lang. Sige, assignment. Sugod karon. Ayaw na gyud mo giyaw-yaw. O di na gyud ta mo yaw-yaw. Okay mo ana? Ana. Sige, suway ko no. Gikan karong orasa hangtod ugma sa alas 7. Ay na mo giyaw-yaw, ha? Di na ta mo yaw-yaw. Nya ugma og magkita patag di mo mga matay. I-check kuno nato kinsay nakatuman nga wa gyud mo yaw-yaw, kanang relax ra gyud ba? Malinawon ra gyud. Kay matud pa ni Kristo, kining kalinaw nga akong ihatag ninyo, kalinaw ni nga dili sama sa ihatag sa kalibutan. Kay unsa man ning ihatag sa kalibutan nga kalinaw, dali kay mawa inigabot nas mga kasakit o mga pagsulay. Mapapas ra dayon, pero ang kalinaw ni Kristo, bisan pag naay kamatayon, bisan pag naay mga panghulga, magpabiling malinawon. Muna ang mahal nga Birhen Maria, malinawon ra gid siyang nagsunod ni Hesus, samtang si Hesus gisakit, gipapas-an sa cross, hangtod nagbitay sa cross, malinawon siya didto. Ug unsa may timailhan nga malinawon ang usa ka tawo, dili masuko. Wa gyud masuko si Maria, naghilak ra, pero wa gyud masuko. Kay ngano man malinawon. Mo na assignment, why yaw-yaway. 24 hours lang. Nya human i-evaluate ko no. Inig human nimo og himo ana, i-evaluate ko no unsay imong gibati. Nya kun medyo gani nindot, padayon na. Ako bitaw karon ingnon ko, pader, kaon og balik og rice, kaon og balik og pan, inom balik og soft drinks, normal na bitaw ng dugo nimo. Normal naman ako rong dugo na namas mga niabot mo tanig 200 kape niya karon aning low carb diet og fasting na abot na mga 105 usahay 90 pa kapin ana normal na kaog balik ingon din ko di na lang ko siya nga naman you miss 1/2 of your life nako niagi naman sa kugkaon ana usa gani ka loaf nga kanang sliced bread duha ra man nakaadlaw nako kanon sa una soft drinks gani sonoron man anakong Sprite, Royal ug Coke mag-aray sa kog beer sige kog kaon
rice pangapsugot ra kog pulos rice way sudan karon sudan na lang wa nay rice. Nyanindot man akong gibati, akong padayonon. Na mga 10 months na ko karon. Huwag pa mami magkita ng Doktora Grace Rojo Tan. Pasalamat yung kong usab ana niya kay bisag mamatay pa ko ugma, mukalitra kong kamatay, basta nakasinati ko nga wa ko'y giinom tambal, wa tanan, way vitamins, pero ang akong energy, ang akong ganing kalagsik, ang panakit sa akong lawas, nangawagtang, wa jo'y giinom bisan gamay, o bisang mamatay pa ko ugma, malinahon ko nga naman, naka-experience ko nga kiniding atong lawas, doon na gid siya healing, natural healing power. Kung tagaan lang gid nato siya gigayon to heal. Nya ang the best nga ako na experience is kaning pag-practice og low carb and fasting. Parihara sad ni sa kanang akong gi-assignment nato. Nagtuo manggod ta nga nindot ang balay basta mosunod ang tanan nimo. Nindot kanang usalan nimo kasultib, hilom dayon silang tanan, murag nindot, pero di biya na mao'y pinakanindot. Ang pinakanindot, kanang makasulti sila, makasulti sagka nga naay pagdinawatay, naay paghigugmaay. Ang pinakanindot, kanang ang matag usa ka membro sa panimalay, makat-on anang kamao kong muantos nimo. Munang doon namin dinhi, gikuan kaning among COVID kanaron si Cap Richard sa Santa Cruz, nahimo naman arong Konsehal Richard, nidaog man siya sa atong midterm election sa pagkakonsehal des Lungsod, ato din pakpakan Cap Richard na ikaw Cap, bantay lang yun ka. Nagsige na sila gamit sa among principle kanang among organisasyon nga COVID Center of Very Insightful Dinner Group. Tatak AAA na sa sa kong picture, Ampo Alagad Antos. AAA, Ampo Alagad Antos. Mao ni ang among technique or principle aron nga muhari ang kalinaw sa pamilya. Kanisad si Cap Victor kaning dinhi sa San Vicente. Kuan man sa kana, sige sa kuno na sila away-away anang yang asawa na karon kuno malinaw na kay sila. Di na gid sa mas una ba nga hapit kada adlaw na agid sila sininghagay usahay maginukdanay pagkutsilyo. Karon kuno tungod anang Ampo Alagad Antos, gimingaw na sila sa ilang daily nga routine katong away. Nanindot no. Ano bang kamao kang mo ampo, nya mo alagad ka sa imong kaubas balay, nya mo antos kaniya. Ana, ako sa dinhi nagampo ko, nagalagad ko ninyo, isip inyong parish priest, ni antos lang po ko nga dili kay mo palit og slot. Nya kita sa dinhi ni ampo ta, ni alagad ta, ni antos ta. Kay magtukod ta dihag Kulumbari na sa mga ning invest nato. Karon sige paluap pader asa naman tong Kulumbari maikog sa kumusulti og wapay progress didto man ta sa DSOD kanang unsa nang DSOD, Department of Human Settlement and Urban Development, mo siguro na siya Social Urban Development. Amo na wa ko kibaw mumao na siya meaning karon. Praise the Lord sa atong pagsigig antos sige ta og process bisag perting lisura ang atong cooperative na tagaan na gyud og development permit. DSOD. Salamat sa DSOD officers. Labi na ako lang nang i-mention si Engineer Boyet, mao man toy ni entertain nato. Nya karon ang nipirma ani si Attorney Lindon Hontilia, Regional Director sa DSOD. Daghan ra ba kay tag mga suod des DSOD kay sige kuno sila og kanang sunod nako pagbisita nako dito gasigig pa picture. Diyan na gibutang nila diri this refers gi-address ni nako nya development permit nya dayon
Mo ni ilang giingon, Dear Father Obod, this refers to your request to issue a development permit for your columbarium project, St. Vincent Ferrer Memorial of Love Columbari, located at Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Please be informed that the same is now granted after you have fully complied with the department requirements under Executive Order 648 Columbarium. Accordingly, development permit number R7-25-021 dated May 5, 2025 is now granted. Unsa man ning development permit? Mao na ni siya ang step aron maka-issue na sila nato og kaning license to construct and to sell. Mao na sanay ato rong gi-comply na nasanay daghang requirements, pero dako-dako na gid ni siya nga kanang development nga nananing kay wa ni siyang development permit, wa man sa tagyoy license to sell. Nya moagi lang kita aning antos nga kay kanigong atong columbarium nga tukoron para ni siya sa atong pag-alagad. Mo-income ta o gamay ang atong cooperative in order to serve more and greater. So service gyud ang ato mo nang ang title sa atong cooperative, service cooperative. Mo serve sa simbahan, mo serve sa community. So inig kuano nya nato ani, inig pamaligya kamo sang gustong mo serve, pamalit lang sa dayon mo aron puhon, anha lang sad mo isod unya puhon. Apil nako nya magsilingan na ta, magtuktukay na ta. Musta? Okay ra ko, Father. Peaceful ka? Yes, peaceful ra. Sige, padayon tagkatog din he. So salamat sa mga na-involve nga nakaprocess ani ang atong DENR nga mihatag nato sa CNC, ang atong municipal mayor o sa municipal board diha nga nihatag nato sa mga documents nga atong gipang process o sa atong barangay San Vicente, kapitan o mga konsihal o sa atong mga engineers, mga accountants o mga nag-process. Salamat sa inyong paghago. Nya padayon taghago for more requirements to comply. Mao ni ang usas mga examples, mga igsuon nga parang sanay nga na antos lang yun ba? Kanya na natay development mo na muhangyo sa tas atong mga kuan, mga government officials mag-inantusay unta ta, dili ta mo paantos, mag-antusay ta sa usag-usag. Unang atong hangyoon sila nga nanaog, labi na nirong mga na ay highlighted kayong pagkadaog kay murag unexpected sama sa atong bag-ong governor, si Governor-elect Pam Baricuatro, yang ato sa diha sa Cebu City, ang atong mayor, ang bag-ong mayor, si Mayor-elect Engineer Nestor Archibal. Atong iampo, naaman ko yung mga nahibawan gid ani nila personal nga mga nindot ni sila sa mga binuhatan in relation to our church and to our people. Iampo nato nga di unta sila malipat, kamaon ta silang muantos o mo channel sa kalinaw alang sa nanginhanglan